na po yung 100 kabukingan. Wingers, guys. Marky in the house. Marky in the house. So, sige na, wala ko lang. Mangaon mig manok guys, daghan daw. Vlogger mo. Adlay manok. Samtang magpaabot mi sa kuan guys sa manok. Okay, masulti. Ikaw, si Juday lang ang question na. Si Juday, so nabot mo karon sa winner, so unta ko masulti Wala, sa winner. 0. Because very, very mingaw. And Wala na, bawiwan na Nagwa po kay Kadiri Day. all, ano lang siya, expected na, na 0. Tapos ayun, nagbabalita. Oh. Nagwa po kay Kadiri Day. Baka ko lang mo, sige, baka ko. Lami. Lami ko palami. Ako sa joke, ay, gani magpentitan. Uy, nabot na. Sumano yung lang specialty din sa wingers guys. So, Gutom ba yaway ka? talagang manok. Magpakabusog dito kay wala mayroon kay taghalin. Mana si Juday guys. Follow na yung YouTube tayo. Facebook. Tanawa, namatay na naman. Follow na yung Facebook guys. Juday Doron. Famous na siya. Dami juga yung manok. Pagpili daw na ninyo maurot, pabayron daw. Pagkain doon. Kasi makatilaw sa dito. Chicken yun. Nakakainit? Sige, ilan lang yung pinaut doon. Chicken yun. Nakakainit? Sige, ilan lang yung pinahok dun. Mangaon sa may Gutom kayo, grabe. Away kaon. Ano ba rin ang guys? Matirang matibay mga kabisaya, mga amigo. Mga guys, maurot ni. Premium domi. Hindi maurot, bayad. So, pila niya kilo? Dua?
2 kilo of french fries. Sa kilo kay good for the person. Nga, gamera kay may karon. So, magpatabang ninyo kaon. A few moments later. Wala, kaon siya Drea. Wala yung mama Drea. Ano ka, Mark? Kaon ba, Mark? Doon lang. Sana na mo, ha? Kain tayo guys. Hindi naman lang yung Rachel. Busog na. Brad, okay lang mo Brad. Okay lang. Okay lang. Video. Okay na, iso na ko ginawa. Ma'am, panawag din. We need backup. Pwede mo na i-back up? Panawag dito lang. Sige lang sa Ay, si Jackie. Ma'am, tawagin Jackie, ma'am. Jackie, ma'am. Kasi pwede ko miss. Ipakat off. Miss. Hindi pwede ipakat off ulit. Ano na yung last one? Lima na dapat ka mo? Daw kay tag-una-una ba? Manisan, di kayo marot. Sabi nga, French fries, busog mo yung kanan. Naina na kami. Ma'am. Palingamot para makakuhaan siya gamay. Ayan guys. Okay. Napa-joy second batch sa manok. Wala pa mahurot to. Nag-order may ginulto niya ka basta may kapuyag explain tayo ay pagalit Napay french fries. Grabe jud kayo. Makabayad jud man kay di may kahurot. 12 seconds later. Guys! Ay, grabe! Hala! Makabayad jud mi ani kay daghan yung burger. Hala, miss. Napay daghan nito, miss, napay daghan nito, miss. Mana lang na miss. Hala, grabe. Ay. Di jud mi kahurot ani, grabe. Hala. We need backup. So, nag-order pa sila. Hindi na ako yung 100 kabuking At tumigil ang mundo. Miss, napay ko yun sa manok. Wala na, or mauna na. Ay, dili na ko nung kapunan. Pwede na maurot. Miss, pwede na ma-take out. Pwede ma-take out. Ang manok. Wow! Oh no! Oh! Grabe na dis. Pila rin may kabuk. Usa ka barangay. Napaisa. Sir, pwede ma-take out. Oh no! Wala, grabe. Kung napay mapas mo, ba entrance lapot, magbayad. Yes, Dili na kayo butang, ma'am. Kung may mapas
Oh, napadjud guys, grabe. Rating mo, ma'am. 268 may kita mong rate, ma'am. So, kulang kami on 12 ka mustard, 12 na chando, 12 na barbecue, and Miss, apil na lang ka, miss. Wala na. iba ka flavor. Wala na, guys. Wala na, finish na. 102 ka, kwansa sa ka flavor, di ba? May lang order. Pista. Ang mga nang. So, sa kanya, sila din. Rhea, wag ka umiyak. First time ko restore na pag-visit. Talento ka chicken. Nagano ko customer na 30 plus 200 na chicken ng loro. Kung gusto ko balik ko ni bro, lain ni mga ginang wala ka sa wala na kasi nabot. Wala ka mga. Ito sila na. 4 years ka na. Hindi siya pwede sa mga sila. Nagdito ko siya. Ano sa mga kabayan ito? Pila kayo babayaran na yun. Pero ako ito ibalik para. Babayaran magana. Oh, dahil. Bro, kain na lang kayo, bro. Pag mangurot dito nan. Yapin naman sa picture ni Rai. Kanya mga customer dagso. Wala ko itong malaki yung bro. Kuya, wala mo idea. May kunani na kalagman ah. Ito po, Paps. Ka. Hindi sila ka person. Order na ito. Holy money. Pwede mo muna akong lupa niya, ma'am. Mayarap lang ninyo. May palagi. First, mas makasunod pa. Kaya, paano pinaka-kaisa? Malawak kami, malawak kami. Ayan guys, yung problema dyan ni saan pag-urot guys. Daghan kaayo. Huwag mag-expect yung ano dyan ang order. Woo! Happy Fiesta! Happy Fiesta, Happy Fiesta. Birthday girl eh. MJ, huwag may gato ba? Dagan ka kaganda. Palit na lang tag-beer na. Beer na lang. Mark, palit ng beer, Mark. Ano tag beer? Adong na? Ayan mga kabisaya, naabot among back up si Jackie yung partner. Alright. Kay daghan man kayo ang order, wala na expect. Mga bra. Ngaon bra. Oy, Hi! Napasulo kami dito, oh my God. mabitoy la diri na yung oras ko no. Pero extend na. Di balik mo na kung customer nga ako F9 ba? Wala ka na low in low. Approve. Alam makaalam na niya balik ko. Kanino na ako gusto lang ini area. Ano dito sa last one? 12 o'clock midnight. Guys, tapay na lalay. Kana ko karata yung guys. Rain. Busog rain. Happy na to kantayo si MJ ma'am. Kanta sa tabi before mo mamuli guys. Happy day to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish, wish. Hindi na ako sa Maria.
20 minutes later. Uy, inom mo yun. Pwede sa manong vlog dito. 2 hours later. Meanwhile, several bad puns later. Kadaghan pa. Birthday girl. Kaya pa? Ikaw, Juday. Ano, na diri utob po. Ay, na diri to, naabot na diri. May matik na po? Grabe. Bro, ano ka na, bro? 6 hours later. Alright. Amo na lang gibayaran guys kay di na gid madag. Kuan. Langat tinggo ha, langat tinggo. Di madag kaon jud guys. So amo na lang take out. So ayun. Balik na mi. Thank you kay Miss. Thank you, Ines. Amat kayo. So balik na mi. Picture sa ta. Balik na mi. Oh. Look at the face of the busog. Grabe, hasta grabe. Bidli na gugayo. Mao.